GMA Regional TV padayon sa paghatod og mga balita ug serbisyo nga makapasigarbo sa katawan sa tibok nasod. Gipangusgan sa GMA Regional TV ang campaign niining Local News Matters. Dugang detalye sa report ni Argil Relator. Gibarugan gayud sa GMA Regional TV ang campaign niini nga Local News Matters. Pinaagi sa mga station niini nga nahimutang sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Pinaagi niini mas nahatagan og impormasyon ang katawhan sa mga balita nga mahinungdanon kanila gawas sa Metro Manila. Sa tuig 2020, GMA Regional TV morning shows ug local newscasts nakakuha og combined reach nga moabot sa 64% sa tanang TV households sa tibuok nasod. Kini adunay estimated total nga 46.8 million viewers. Base sa TV Nielsen Philippines, TV audience measurements, Total Philippines data, gikan Enero hangtod Disyembre sa miaging tuig. Sa milabayng duha ka tuig, misaka ang viewership sa GMA Regional TV sa tanang regional newscast programs. Base sa 2019 ug 2020 Nielsen Philippines Metro Cities TV audience measurements. Ang GMA Regional TV North Central Luzon Hub, ang GMA Regional TV Balitang Amyanan ang nagunang newscast. Samtang sa Central ug Eastern Visayas, GMA Regional TV Balitang Bisdak ang paborito sa mga Bisaya. Sa MC Tom data, misaka kini og 48% sa tuig 2020. Morning viewers sa Central ug Eastern Visayas ang nakatutok sab sa GMA Regional TV Live nga gilaunch niadtong Abril sa milabayng tuig. Anao sab ang GMA Regional TV 1 Western Visayas nga nakakuha og 165% viewership growth in Metro Bacolod og 174% viewership sa Metro Iloilo gikan 2019 ngadto na sa tuig 2020. Niadtong August 2020, gilusan usab ang pinakauna og hiniusang weekday Hiligaynon TV morning show sa Western Visayas nga mao ang GMA Regional TV Early Edition. Ug ang GMA Regional TV 1 Mindanao nga midoble ang rating sa 2020 kumpara sa 2019. Kini ang hiniusang newscast sa Mindanao, ang programa nga produced sa Mindanaoan alang sa mga Mindanaoan nga nakakuha og 137% viewership sa Metro Davao. Susama usab ang nakuha niini sa Metro Cagayan de Oro viewers nga adunay growth nga 110%. Ang angkor sa One Mindanao nga si Tac Ocampo ang gipasidunggan sa Gandingan Awards as Best Anchor uban ang seasoned journalist nga si Sara Hilomen Velasco o Rial Soroche. Niadtong June 2020, gilusan usab ang Unified Weekday Morning Program sa Mindanao nga At Home with GMA Regional TV. Samtang ang flagship national program sa GMA Regional TV nga GMA Regional TV Weekend News ang nakakuha usab og special citation sa Catholic Mass Media Awards. Karong tuiga, gipaniguro sa GMA Regional TV ang commitment niini sa Local News Matters. Pinaagi sa ikaunong nga newscast ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia nga masaksihan na karong Pebrero 1. Pasalig sa GMA Regional TV nga parayong maghatod sa mga balita ug mas ipaduol pa sa katawhan tungod Local News Matters. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.